Ay, magkagod sa akong lubi. Oy, kay magluto ko kuan ron. Kanang tinunuang saging. Paborito. Sugay na ako ng tinunuang saging. Mga ano, magid no? Sabi, magukay siya good kay. Kanang malasahan. Jadi mo ang iyang lasa ba? Nairigid sa mga maruya, sa mga kuan. Hinag silang tabirak. Panduod, tabirak. Ani magkagod sa ako. Ako diyong lauto. Umaya akong saging. Komportable sa akong forma. Uy, maram, lain. Ani man tingali. Ani man tingali to, no? Ani man tingali to. Oh. Ipuga ni, eh. Ito speakers daw, be. Hindi pa ko komportable. Ani na lang tingali to, no? Mas okay. Kaya na lang. Paspasan ako ni Kagod, eh. Lami na kayo mukhang saging mo, eh. Oh, can't you see? You belong to me. Lanas Grace, oh. Pagitao silang balay. Minaw ilang balay ba? Tama-tama gini ron, jackpot. Salamat kay way tao ilang balay. Ulo na ako, be. Nagkagod og lubi. Ba, na umana ng isa kalubi, oy. Kasi bago kayo ba? Hindi ko nakuni, be. Gapoy naman ko, eh. Kaway sa pagdali, be. Wow! Puha yung lawas, Ari Chris. Paningkamutan, yun ko na ako ning mauyab ning bayhanan, eh. Kay... Ay, doon ito paminawan, uy. Tapos kong kagod, be. Kapaway na bitaw ko. Lamikon, yun ako niya akong kuwantong pinalautong. Yun ko niya akong saging na tinunuan. Ramdawod, tabira. Lautong, yun ko niya ngayon. Kapit ko naman. Pulihan ko ni Kagod. Ani duulo na ko. Grace, may buntag diha. Call? Aniya ka lagi? Wala ra. Wala ko ilingaw sa balay ba? Para asa din na imong gikagod? Kaning niya? Magtuno kog saging. Wow, saging? Munay akong kuan, isa sa mga paborito na ako nga prutas. Gawas nga busok siya o kauno nimo na dugay kang gutomon. Ako usab mao pud ni akong paboritong lagot mon. Asa man imong saging? Unsa din na imong saging? Hinog o hilaw? Kay kuan ba lami na kay mukaon og saging, grabe na akong kahidlaw. Saging? Kanang na sa ibabaw sa sapatosan. Imong nakaplagan? Ay mo ni. Wow, grabe imong saging oh. Walay pakay ba? Hinog kaayo. Mura na og kuan, ikaw. Grabe nang paghinog. Kol? Wani baka diri para mang bastos? Di ba nagsabot naman ta ana? Ikaw ba? Perminti na lang kay ngunana ba? Unsa gyud imong saktong tuyo sa ko na ba kay maling pagtuyo sa ko o tinarong nang imuha? Narong naman. Wa gyapon kag ikapoy. Ikabila naman ti kagiingnan nga ako'y gusto nimo. Unsa nimo utok bulinaw? Ika sa mo isa ka istorya? Magsige magkagbalik-balik diri. Sakit kay kamong istorya. Tatak og tagos sa dughan. Pero wa lang kakabalo og unsay akong kasinatian. Mapay kapoy nakitagkagod diri magsipag samok-samok diha. Nung magsipa magkakato-ato diri. Mapuyo diri kasi nyong balay di ay. Ay lang gud kasukugod kay tabangan kay tika ako na lay kagudan na bi. Puyo daw. Unoron kagudan na bi. Ay sige raga kulba ka. Abi kagud ba? Kaya man ako may gukod kamot. Ako lang kay kagod no kay gikapoy ka di ko gusto. Puyo ba? Di ko gustong madaot ang imong kutis, madaot imong beauty. Palangga kay tika ba mo nang madaot niya akong beauty, di bigyan ko ni maimuha. Muga dili ko gusto, di ko ka ako makikita bangan. Hilom ba? Hilom. Hilom ka dili. Ako lang kagod bi. Ano?
Pagpuyo ko ba? Pagpuyo ba? Pagpuyo lagi ko. Ako'y kagod ba? Ako'y kagod kay para dili ka mahago. Dito lang ka sa sulod sa inyong balayon nya. Tawaga lang og man. Panamos kag lobe. Tabangan kay tika ano masuko man kag tabangan tika. Sige, pagkuan diri. May guwan. Odi ko kamot. Unyag maunsa ka nang kuano kanang tumoy sa kagoran. Masama di mo kamot. Pagwansa ko diri wa kay labot diha. Na ako'y labot nimo kay ngano man, ha? Naibog ko nimo. Oh, Nang nimon ay ibog kita. ako'y kagod na. Mantong baraday sige kag ato diri ha. Kanya kay Daan pa biya. ibog-ibog ha. Nagsulti biya ko nimo daan sa una no. Gisulti biya tika daan sa una. Ako na anak bag. Ako na Sa ba? putro na ako'y kamot ba? Na ako'y kamot. Masamad ka ba? Ay, Samad. Okay labot ko masamad ko ri. May paano Ano, dali man. Ayo ba? Ayo ba? ako na. Ambi lagi na. Bang. Ako lang ba? Ambi. Na. Sa putro. Mahuman jud ko ni sa kung niluto ron. Pulki ka. Ako lang ba? Ayo lagi ba? Ako lang ba? Masamad gi. Masamad gi ko na. Mukha ni no, masamad ka ba? Ayaw ba? Ay gani sig pang ilabot. Hawa ba? Hawa. Maluoy ko nimo ba? Maluoy ko. Masinabi. Ako na lang ani Grace Hawa. ba? Ako. Sama ka. Ngano di makapapulyo? Ako. Ini absta. Magpuyo ka ko dili. Tanga na Grace ba? Kay Kapit ako malagot. masamad yan eh. Kapit ako malagot. Ano yung ulo? Ang binabi ako na lang anak bi. Tanawa. Pagpuyo ha? Grace. Grace, ayaw Grace. Grace, ayaw ba? Why are you running? Grace, ayaw Grace. Why are you running? Tawa na ka ha? So, what's up mga katang, no? Mag-shoutout to sa YouTube. So, pasensya karon na yung ka-shoutout kay BC. Kay Eberlita Sirata, shoutout. Shoutout po kay Kawander TV. Shoutout kang Emily Suwahay Kid, shoutout. And shoutout po kang Janville TV. Shoutout usab kang Karamay Ed TV. Shout out kang Gerald Bilios. Shout out po kang Pamix Vlog. Shout out kang Kantahan TV Vlog. O shout out kang Beans D. Shout out kang Game Beans. Shout out sad kang Amy Lucero. Shout out kay Roger TV. Shout out kay Milgian TV. Shout out kang Dels John Vlog. Shout out kang Ezra Mix Channel. Shout out kang Mary Gumales. Shout out kang Dr. Alvin Vlogs. Shout out to sab kang Boy Nins Vlog. Shout out kay Iching 22 TV. Shout out to sab kang Joel sa Hulga. Shout out kang Mark Vlogs, kay Domingo Alison. Og sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo dito kayo mong shoutout with hashtag katang first 15 comment among i-shoutout sa sunod nga shoutout. Og kana lang daghang salamat.